Salamat, sister, sa magambahan kining ato ang misalit no kaning giya nato sa mga pagbasa matag bulan no o kining usahay nga dili nimo makit-an dayon ang imong basahon nga ebanghelyo mao gyud ni ang madali-dali do naman dayoy fetsa no dili sayon pangitaon apan lagi no salamat kaayo og ning atong pamalandong ngadto sa ato ang debosyon kang Senyor Santo Niño atong pangayoon sa Ginoo nga hinaot paunta nga si Senyor Santo Niño dadon man gyud na nato bisag asa no kita kog bata didto sa luyo napod siya iyapong gamay ninyo nya akong gihikap ang ninyo no iyang gipaisa niya gamay akong gihikap niya nagampo ko suod sa kong kasing-kasing nga hinaot pa kaning bataa matakdan gyud sa mga birtudes no kinaiya gyud sa batang Jesus no ang batang Ginoo padayuna I commend you parents o kinsa mga parents dinhi nagdaha sa inyong mga bata importante kaayo na nga mauni ang husto nutritibo nga pagkaon labaw pa sa pagkaon para sa ilang kahimsog ug sa ilang pagpadako kining pagkaon sa kalag no ana nga I really and truly appreciate mga parents ayaw gyud yung undangi pagpakaon ang inyong mga anak niini ayaw pakan-a og cellphone aron mahilom maura ba gyud nay rason ingon ning ubang mga ginikanan aron mahilom padre cellphone na lang gyud agoy in town lain ay motudlo nila lain ay mo pakaon unsay naa sa cellphone di ta ikatinga kumulingi mo sa inyong matag-usa nato dinhi matag-usa nato dinhi kasagaran dili man ni ang cellphone generation dili gyud tanawan ninyo mulingi mo sa inyong tapad bilingi lingian ninyo di man ni cellphone generation nakaabot gyud ta atong wa pay cellphone di ba no ako may edad akong naong tan-awon siguro pero bata pa kay ni si Padre Ireneo ang taon ni Father Ireneo maguwang ni namo sa pagkapari pero bata pa sa tan-awon pero wa pareha gyud ta nga wa ko kaabot anang cellphone diha naman siguro filosofiya nga diha na ang cellphone nga no mga early 90s pero lagi magmatmon ta ana ngano nining ato mga pagbasa og pakapina nato ang wa nato lang maisguti mas mapahinumdom ninyo aon gyud nato ang kinauyukan ni ini no nindot kaayo ni nga dili lang dayon tawo nga mubuka atong mga kamot dayon dili ibase sa unsay gipangayo sa atong bariga, estomago, atong tiyan, sa atong lawas, unsa may makabusog tinuod gyud sa atong kalag. Hingano ang nahitabo si Jeroboam nagpabilin nga dautan nga tawo matud pa sa pagbasa. Nagpabilin ang iyang kadautan nga iyang gipaila na usab nga duna sa iyang mga pari sa templo nga diin katong bulawan nga mga baka gipasimba nila mga tao sayop nagpadayon ang kadautan og kangilad og nagpadayon usab ang kadautan ni Rehoboam why tinuod nga kausaban why matuod nga kabag-uhan ngano man dakong lingla mahitabo nga kuyaw ni nga mahimo pong linglapod ang ato ang pagsunod ni Senyor Santo Niño dili man natuyon siyempre nituo man gyud nga siya ang kamatuoran apan unsaon nato pagtubag una sa tanan pagpamati ang iyang mga pulong diha sa pagpamati diha gyud nato na mausi sa pag-ayo ato matagamtam no ang ato ang unsa man gyud mga pulong ni Jesus unsa man gyud iyang gitudlo nato no nga miagi sa nahimong bata ug unya nahimong hamtong sa iyang pagkabata wa ka ba masayod mama
Papa, nga anhi ko sa balay sa akong amahan. Nindot ka ito nga pulong ngadto kang Maria ug ni Jose nga nangita sa batang Jesus nga nawala dito sa siyudad sa Jerusalem. Apan mingon siya, wa ka ba masayod nga ako kinahanglan nga ani sa balay sa akong amahan? Are these words are words we expect coming from our children? Our children, they're supposed to be here. They're not supposed to be away from your call, from your attention. Kana mo'y ato ang hinumduman, nindot ka ay na nga ninyo manggani o Senyor Santo Niño, anak. Okay. Si Cirilo o si Metodio, obispo, paring obispo, mausab sila. Ilang gipakaon ang tanan nga nituo sa Ginoo, pagkaon nila sa hustong pagkaon. Nahimo silang tigpakaon sa matuod nga pagtuog, pagsimba sa Dios ug ang pagpuyo niini. The correct profession of faith. Dili lang ibungat, dili lang kay nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sayon ra kaay na bisag piyong-piyungan pa na, bisag maglata pagagsaging diha, nagsamtang nagpamulong ka ana. Kuha kayo na nimo, pero no. Dili gyud mahimo kung ang pagpakaon, pagpakaon ining mga santos o pagpakaon sa simbahan sa iyang mga pagtulunan nga dili nato dadon sa atong kinabuhi, magpabilin lang gihapon. They're supposed to be in my Father's house. Pamalandungan ni ubos ni ining mga pulong ni Jesus sa bata pa siya. Subay gyud sa kabubuton sa amahan. Subay gyud sa unsay kabubuton sa atong amahan. Ang ikatulong nga pagpakaon, ang ebanghelyo karon, Nindot kaayo ning pagpakaon niya, nganuman ang iyang pagpakaon kanato nasayod kita tinuod pagkaon to, pan ug isda. Apan kamubo ug kababaw sa atong pagsalig kaniya nga usahay nagtuot nga we can do more with our capacity sa atong mahimo nga mahimo nako malinglata sa iya sa kalibutan, malinglata. Pero tan-awan ng utanang asa man ka mangita ni anang gidaghanon sa pagkaon nga ipakaon ni imong linibo ka mga tao. Kalimitado ra gayon. So ayan pa nato gani ang Ginoo nga maoy makahatag gani sa matuod nga pagkaon. Nag board meeting ang CAPS-R kagahapon na CAPS-R din ni members CAPS-R on niya indot kayo pasalamat mi ni sister o sa ni Tambong o sa mga board of trustees member ning Tambong siya unya nindot kaayo kay ngano siya mo'y nag-inat nga kanang tendensiya na itong mga tao ba nga kanang ang productivity rate kinahanglan di yun nata mag-amping ta kay wa man sa tay ika pa hatag o ipaambit nga ngadtong mga magnegosyo ingani ana. Pero ningon ang sister natong madre, Sister Leslie, ayaw kalimot gyud nga unsay matuod nga pagkaon nga ipakaon sa tanang miyembro niining maong microfinance sa Archdiocese. Ang pagkaon sa kalag kay kanang pagkaon nga atong pakaon kanila nga bisan makabusog gutmon ug lumalabay ra gyud na. Kining pagkaon sa kalag mo'y dili gyud. Di na gyud ta gutmon pagbalik. Mo nang matagtuig mobalik kita dinhi. Di lang I know daghan kaayo kamo karon mga devotas ni Santo Niño kay you believe that the food that comes from heaven, the food, the bread of life, the bread that gives life, maugyo ni ang matuod nga pagkaon, ang pulong sa atong Ginoo, ang pulong sa Dios. Mga mabusog unta ta una sa tanan nining maong pagkaon. I know
you know unsa ka importante kining maong pagkaon. Dili mahikaw sa Ginoo ang unsay labing importante alang sa atong kalag. Kay una sa tanan, ang iyang pagkabata mo'y maghatod nato balik sa misteryo sa iyang pagpakatao. Ang misteryo sa inkarnasyon hinumduman nato mao na ang iyang pag-uban kanato. And it is in living with us in our lives nakasabot gyud na ang Ginoo sa atong kahimtang mo nga nagpakabata gyud siya. O kining atong debosyon usbon ko dad-on nato ning ato sa marketplace, ato sa merkado, ato sa opisina, ato sa kanang mga driver og sikad, mga driver og e-bikes. Dad-on nato ning atong debosyon nga Santo Niño. Di nato kalimtan nga gidadahan nato sa dinhi. Kay kung asa pangayoon ni Señor Santo Niño kanato ang presensya sa Amahan, we also bring that presence, holy presence, diya sa atong trabaho. Di na ta makalimot unta ha ni Señor Santo Niño nga dili lang kutob ning fiesta nato, di lang kutob ni ining atong madagayaon kay kasaulugan. Dad-on nato sa tibok tuig, tibok adlaw, tanang adlaw sa atong kinabuhi. Sa mga igsuon, hinumdumi kamo og kita nga magpakabata sama ni Señor Santo Niño, sama sa mga bata nga gihangop ni Kristo, nga maoy iyang gihimong panig-ingnan, nga maoy maghari, no? Maoy magkapuyo dito sa gingharian sa Amahan. Mausab na unta kita. Magpabilin kitang masaligon kaniya. Magpabilin kita nga inosente. Kay sila mauna ang makasulod sa langit, ang pagka-inosente sama ni Señor Santo Niño. And we bring that innocence, holy innocence atong kinabuhi. Tulo ka pagpakaon, and two of this maong pagpakaon sa matuod nga kalanon. Are we receiving this food? Are we listening to His Word and following His will diya sa atong kinabuhi, no? Hinaot pa unta. Amen. Amen. Manindog palihog.